Kanunay sa peligro sa mga peligro ng mga butang Ginoo. O among ginaampo paglakip nga niini nga mga panagisgot karon sa imong pulong walay mga disturbo babag sa pamaagi sa yawa. Ikaw mag-aiway in Jesus name sa pangalan ni Jesus tanang mga espiritu. Nagaampo ko sa maminaw nga mapukos ang ilang una-una. Masintro ang ilang una-una o kasing-kasing sa imong mga pulong Ginoo. Pasayloa kami sa nahimo namong kasaypanan nakasala ni Ginoo sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa among buhaton. Busa nga kining tanan among ibalik ang kanungganan pagahimaya ang diya lamang sa pinalangga nimong anak in Jesus name. Amen. So there is ako ang uluhan sa atong pagahisgutan diri pamaagi sa kaluwasan o paagi sa kaluwasan. Mo nato ang hisgutan karon mga igsoon. Karon kung mo-accept ka nga ikaw anak sa Dios, moabot ang punto mga igsoon nga kanang moingon ka sa imong kaugalingon nga dili na ka modawat og unsay naa nimo nga kana bitawng nasakitan ka, no? Bang moingon ka nga nganong naa sa kuha ni, like for example realidad sa imong kinabuhi, no, nang gipasakitan makaron sa imong papa, no, gipasakitan kag istorya pero sakit palandongon mga igsoon nga ang nagpasakit nimo kapareho ra po nimo magtotoo, no, nya amahan pagit mismo nimo nya mo pag naglutos nimo ako man na nya ikaw mismo igsuon nimo mo pag naglutos nimo, no, sakit niya sa part sa ako ang kinabuhi mga igsoon nahimo kong Kristohanon gina BI ko kanang usa na sa English mga igsoon sana persecute ka sa imuhang mga igsoon mismo o uyuan, no, ako anak gikuan ko nga ako kunoy kanang bulaang propeta mga igsoon dili ko propeta isa lang ko ka simpleng mamumulong sa Ginoo, no, nga gipasubay nako sa Biblia pero sakit palandongon naay mga panahon mga igsoon sa financial nga bahin dili lang kay kana usay maingon dili na ta kadawat ana mga igsoon kay kanang financial nga bahin isa na siya ka part mga igsoon nga makapalusno sa pagtuo nga maingon na kita nga dili nako anay tungod kay halos na nga mawad-an ako og kanang kwarta sa ko gibali nga panudlanan sa dihang ikaw nahimo nga Kristohanon. Moingon ba ka sa imong kaugalingon nga muundang na ka mga igsoon nga sa dihang kita gisakit na pag-ayo sa panahon nga ikaw nahimong Kristohanon. Apan makapalipay kayo mga igsoon tungod kay ang John 1:12 nagisgot nga sa dihang kita midawat ngadto kang Ginoong Hesukristo nakabatunta sa kaluwasan og nahimo kang anak sa Dios. Amen. Praise the Lord. Nahimo kang anak sa Dios. Diri sa pagkahimong anak sa Dios mga igsoon, atong pamalandungan pag-ayo kung unsa giangay buhaton sa anak sa Dios. Remember, si Ginoong Hesukristo anak sa Dios, pero doon na siya gibuhat sa kalibutan sa diyang naa sa dinhi. Amen. Di ba? Kung sa'yo nasabtan ninyo, gano'n na sa Ginoong Hesukristo din. Ito magkaido na siya ay katuyuan. Ang katuyuan mao nga, mapadayag ang gugma sa tao sa iyang amahan. Sa usang pagi, sa diya nga, ang tao nakasala, nakalapas sa balaod sa Dios, gihatag ang iyang anak, suma sa John 3:16, ang tanan mo tuo, ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhi. Question. Kini ba ang ato agibali nga pagkahimong Kristohanon mga igsoon? Isa ba ka sa part sa gibuhaton o katuyuan sa Dios? Mo nay pangutana karon sa atong kaugalingon, kung tinuod kang anak sa Dios, mobuhat ka sa kung unsay gisugo sa Dios. Amen? amen Buhaton nimo kung unsay gisugo sa Dios. Like for what?
Kaya ang kini nabatunan nato nga pagkahimong anak sa Dios, meaning luwas na ka. Luwas na ko. O yun ba mo anak mag-igsoon nga luwas mo? Pastor Makmak. Ikaw, pastora, o yun maka nga, naluwas na ka. Amen. Usga, naya po oy. Amen. No, luwas na ta. Muna magduha-duha nga maluwas na. Amen. Luwas na ta, pero ang pangutana sa diyang ikaw na himong anak sa Dios kay luwas ka na dapat na kay himuon sa imuhang pagkaanak sa Dios. Gani ang sakitan na tayo isang gani o ganing istorya lang, no? Istorya lang. Ang makadungog ka sa uban, moingon dayon kag mubawas ko anak. No. Bawsan dahil mo pasakit pag istorya ang imong isig kaingon karon anak pa ka sa Dios. Mo nay pangutana diha mga igsoon, kaya ang anak sa Dios mga igsoon kamao mo antos. Di ba? Kamao mo antos, kamao pud na siya, mo pailog siya hang kaugalingon. Pero gani kung naay mo pasakit limo nga mubawas kag more pagit kasakit, dili tay ta anak sa Dios anak mga igsoon. Wala tay kalainan sa mga unbeliever nga naa sa kalibutan. Pero gani kung kamao na gani ka mo pailog, mo pasensya, matawag kag anak naging ka sa Dios. Kay mismo si Ginoong Hesukristo kung ato ang mo may ato gibaling sumbanan sa atong pagtuo mga igsoon nga gilud-an siya, no? Gilud-an siya, gisumbag siya sa likod, pasakitan siyang istorya, pero wala gid siya nibaos mga igsoon. Kaya nga naman tungod kay anak siya sa Dios. Ang pangutana, anak bata sa Dios? Ikaw, ako. Kay basig nga ang atong pagka-anak mga igsoon, taphaw lang. Kay lisod mo kayo kung taphaw lang ang ato ang pagtuo, kay naluwas ta pinagis pagtuo mga igsoon. Kung taphaw daw ang atong pagtuo, dili jud ka maluwas. Kaya kanang gitawag taphaw, gamay lang ang imuha gibalin pagtuo or patutuo ba lang na hinoon, no? Ana ang estima da. Ato ra kong isgutan ang gingon sa Roma mga igsoon, Roma 10 kung unsay paagi sa kaluwasan. Ingon siya din Roma 10 6 ingon siya apan mao kini ang gingon sa kasulatan mahitungod sa pagmatarong sa tao pinagis pagtuo. So sa diyan kita dito nahimot ang matarong atubangan sa Dios. Amen. Ingon na siya ayaw pag-ingon sa imong kaugalingon kinsay mo saka sa langit. Sa ato pa mo pagkanaog kang Kristo. Ayaw usab pag-ingon kinsay manaog sa Hades. Sa ato pa pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Unsay bot pasabot ang word dire nga ayaw pag-ingon ngandre sa imong kagalingon kinsay mo saka sa langit. Ang bot pasabot kung wala kay pagtuo mga igsoon, wala jud kay kaluwasan. Kung wala kay pagtuo mga igsoon nga maingon ka nga kinsay nagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Mo na ang ingon ni Apostol Pablo. So wala kay pagtuo. Ingon sa ang giingon mao doon kaninyo ang mensahe sa Dios anaa sa inyong abel o sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Para ba di karon? Ibutang nato mga igsoon, wala ko diri sa inyong atubangan karon. Aron sa pagpasigar mo o panghambog nga hawd kong muwali. No? Wala ko man diri sa inyong atubangan karon nga moingon ko nga kanis pastor ni wali la jud ba aron ingnon. Wala ko diri. Na ako diri tungod kay nga naman nasayod ko nga ang gingharian sa kaluwasan naa sa akong babaw sa akong kasing-kasing mao nang namulong ko karon. Amen. Mao nang namulong ko karon. Dili ni sa ingon nga muwali ko kay akong akong hawron akong pagwali. Bahala di mo muangay sa kong wali mga igsoon. Basta ang ako alam, mapadayak na ako kung unsay mensahe nga gingon ni Apostol Pablo.
Kay mismo si Apostol Pablo nag-prove yun, no? Gi-prove yun niya nga dili gid halayo ang gingharian sa Dios na ara sa atong baba nas kung mga ngabing ilitok lang nato. No? Ilitok lang nato. Unya ipadayag nato ang atong pagtuo nga gikan yun sa kasing-kasing. Ingon sa diri mga igsoon, no? Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinasing-kasing mutuo ka nga gitanaw siya sa Dios. Moana man siguro tatanan nga dugay naman ang pastor kanang word nga gibanaw si Kristo. Mas may maning balik-baliko na to ni aron ang tao ug ang yawa mabungol siya, no. Mabungol si mundungan ba. Amingan nga bungol naman kuana balik-balik man mas may ning balik-baliko na to ni aron mabungol ang yawa, no, maminaw. No nga moingon bitaw ta nga luwason ka sa Ginoo sa diyang ikaw mamulong nga si Kristo mao ang Ginoo. Kami yung pastor, balik-balik naman nga nang imuhang gisulti pastor sa una ra man. Pasisihay lang kita kaya ako yung balik-balikon para mabungol ang yawa nga nasa imo. Amen. Mao na tinuod mga igsoon. Mao na isa ka pamaagi aron ang tao maluwas. Dili kay moingon ka nga born again ko. Hambugag born again, no? Born again ko. Ang pagka-born again mga igsoon dili na religion kundi ang imong pagbago sa kinabuhi. Kundi sa dihang ikaw na born again, naami mo ang gitawag nga repentance pag hinulsol sa imong mga sala. Pare ba sa ako? Nga kung wala siguro ko diri karon, nakitaan ko niyo sa gawas, puno nag-aso ni akong baba. Sigarilyo na, para nang ipagbuhat sa uban. Siguro karon kung wala ko na mulong diri mga igsoon sa inyong atubangan, hubog na ko karon. Ingon ana labi na kay Domingo ron, daghang kay mga kalingawan. Pasensya ta sa mga kuno wala ko magigo kun dili isgutan na nako ang part sa akong kinabuhi kanato. Kay mo ana ra badayon kini si Pastor Nelson nagwali ba mga wala ang membro. Kay sakit manulti. Pero mga igsoon, masakitan man ka og sa dili mao ni ang realidad sa pagkahimo nimong tao nga sa original ang tao dapat mo ilang adunay Dios nga imong pagaludhan. Wala sabti na wala masabti sa mga tao karong mga panahon na sa ilang kinabuhi nga nagtuo sila nga nitungha sila ning kalibutan para sa pagbuhat og sala. Mao ra na period na wala na gid sila yung una kay mao man puy akong una kanadto god. Nagtuo ko nga period na ni mao na ni akong kinabuhi sa una. Nga makasigarilyo lang tama na, makahubog lang tama na, makapamamay lang tama na. No. Makapangaway o isigkay mo na ko, tama na, no? Mo na ang kinabuhi sa una nga sa dihang wala pa ko niyo nakita din eh. Unsay kaingon sa Diyos, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuman kita sa kinasing-kasing gayod ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Nay word diri mga igsoon nga kanang og sagwan baga heart tinigibin, gikan sa imong kasing-kasing. Nag-isgot siya, nagtuman kita sa kinasing-kasing gayod ug maluwas ka. Kay unsa man gud ning pagtuo mga igsoon kung ato ana yung kanon, dunay pagtuo mga igsoon nga kanang fake. Namang nagpatuto lang kang hawot. Nagpatuto ka sa imong posisyon. No, ingon ana lang. Pero wala nimo masabti kung unsa ang giingon sa pulong ni Apostol Pablo sa Roma. Ang Bible naghisgot yung kasulatan nga kinasing-kasing gayod gikan gayod sa imong heart. Walay makahimo sa mga butang nga bisan pag tamakan ka sa imong pagkatao igsoon kamao ka mo pailog. Mao na ang imong pagpangalagad o pag-ilang atos Ginoo mga igsoon nga tinud-anay nga kinasing-kasing gayod ang imong pagtuo sa Dios. Sa pagpusto ni atong balay diri pa og kanang kuan Galacia 5:22. Sa pagpusto ni kung ang imong hiyas wa jud ka mo surrender sa Ginoo wala gyud ka mag-usab. Walay kapuslanan ang tanan. Amen. Mahimo lang mausab ang imong pagkatao mga igsoon kung naa sa sulod sa imong kasing-kasing nga ikaw nagtuo nga si Kristo mao ay magapaluwas no meaning to say anak ka sa Dios kay si Kristo anak sa Dios. Amen. Amen.
Nabati ba ninyo mga igsoon? Ang gusto lang nako mga igsoon nga kitang tanan masabra nato kung unsa gyud ang gipahayag ni Apostol Pablo dinhi sa Roma. Nga nag-isgot siya diri part nga kinasing-kasing misagani ako. Isa ko ani ka namulong dinhi nga nang nagkuang ko mga igsoon nga mali dito akong gibuhat kaniadto. Anak ko ba? Arto sa mag-ampo ko sa kana makahila ko. Na Lord, pastor na ko ba niya dali ra kong masuko. Way kapuslanan Lord. Kung dili man ko nimo tagaan o kanang hiya sa pagka maayo bunga sa espiritu. May pay wala ko nimo gi pagkatao aning kalibutan na ana ang ato ang pagmahay nga tos Ginoo mga igsoon. Lord, nahimo kong pastor, protikasan ko, niya bakakon ko, way kapuslanan Ginoo. Ingon ana ang kinabuhi na ko mga igsoon sa dihang ako mag-inusara lang. Tungkol kaya ang gusto na ko mga igsoon, nga kanadyong tinuod kang anak sa Dios. Manigarilyong dahining anak sa Dios. Hubog-hubog man dahining anak sa Dios. Libakiro man dahining anak sa Dios. Unsa nga Dios ang ihang giduol mga igsoon kung nagpaila ka nga ikaw Kristohanon pero naa ka sa mga buhat nga iyas kalibutan. Amen. Way kapuslanan ang tanan mga igsoon. Maingon si Apostol Pablo suma sa gisgutan sa Roma gihapon sa mao gihapon basahon nga kung dili tinuod ang among gipang-istorya ang among gipamulong diha kaninyo kita ang pinakaalaot sa tanang tao sa kalibutan ingon si Apostol Pablo. Amen. Ngano nga laot man mga igsoon kaning pagka himo natong Kristohanon sayang ang mga panahon nga gigahin nato sa uban nga ang oras dito ta nagpakaulaw isulti nato ang pulong sa Ginoo o ang atong pagpailog mga igsoon kung ining atong gipamulong dili man ni tinuod ay pa mangundang tani. Amen. Ingon si Apostol Pablo, kami ang pinakamaluluoy kay nga tao sa kalibutan. Kung kaning among ipanulti, kaning mga mensahe nga among isulti sa inyo, dili pa ni tinuod. Nga ang tinuod, ipamulong ni Apostol Pablo, mga igsoon nga, luwas ka. Luwason ka, pinaagis kang Ginoong Jesucristo. Tuhuan lang nga si Jesus Christ, mga igsoon nga anak sa Dios nga gipadala sa kalibutan. Ug nabanhaw siya. Unya imuhang gawaton sa kinasing-kasing gayud maluwas ka. Amen. Ingon siya din kaya ang kasulatan nag-ingon ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Alang kini sa tanan kay wala may kalainan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo. Kaya usa lamang ang Ginoo alang sa tanan o panalanginan ang tanan na magsampit kaniya. Ato ra kuning kuno ng Hudiyo o dili Hudiyo mga igsoon. Sa ato ang part hintil ta, di ba? Hintil man ta. Sa una ang istorya, ang kaluwasan diha na gid mismo sa Hudiyo. Dapat sa always ta sa tanang panahon mga igsoon magpasalamat ta sa Ginoo kay naapil ta sa kaluwasan kitang Amen. hintil. Mao bitan ang gisgutan na diri ang kaluwasan sa mga Hudiyo o dili mga Hudiyo. Kita mga igsoon. Mao na ang atong pahimuslan ato ning pahimuslan mga igsoon kining gihatag sa Dios nga regalo nato nga isip kita walay labot sa kaluwasan apan pinaagi kang Jesus Christ na apil ta sa kaluwasan ang ato lang mga igsoon mao ang faith pagtuo nato niya nga nabanhaw siya. Amen. Apan mingon siya diri apan usaon man nila pagsampit kaniya kung wala sila mutuo. Kanabi tao nga maingon nga nakaila ko ni Jesus Christ apan mismo sila wala kasabot sa ilang pag-ila kang Jesus Christ.
Kay igsoon kung mutuo pa na sila kang Jesus Christ, naghimo na sila. Ang question man ko daghan sa mga tao karon nga panahon sa tinday ngadto sa Ginoo, mas giuna pa ang trabaho kaysa pagsimba. Tuo ba mo ana? Yes. Mas giuna pa ang adto sa mga lingaw-lingaw kaysa pagdayeg kadto sa Ginoo. Pero paistoryahon nimo kailan man ni Jesus Christ nagtuo man mi Ginoo. Ay di ay ang tinuod nga pagtuo, ang tinuod nga faith mga igsoon, akong i-review, naa sa imong heart. Nasa imong kasing-kasing. Kay gibalik-balik ni Jesus Christ mga igsoon nga ang gingharian dili halayo kanimo naara sa imong kasing-kasing. So kung ang imong faith inubanan sa imong matinud-anon nga pagtuo nga kinasing-kasing, mao nang makabaton ka sa kaluwasan. Ang question na diri, ug kung saan man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Kinsay gitumong ani kita ni. Kita ni ang gitumong. Kita nga muangko na nga anak sa Dios. Nya ulaw kay mga igsoon ingnon ta nga anak ka sa Dios pero wala kay gibuhat. Katong sa school nato mga igsoon, isa to ka makapatandog sa ato ang pagkahimong Kristohanon. Nga gitagaan ka o katungdanan sa Dios o gimbuhaton apan wala nimo himua unsay tawag gipapahawa ka ni Ginoong Jesucristo kay tapulan ka. Katong mga sambingay nga gisgutan nato dito sa Sunday School mga igsoon, dili to siya literal nga kwarta Gisulti to ni Jesucristo mga igsoon aron sa pagpadayag nga kitang mga Kristohanon doon na tayo katungdanan, doon na tayo mga trabaho nga gisangon ni Jesus Christ kasi diyang pagbalik niya maningil siya. Tama ba na? Hello? Maningil siya. Panilngan ka niya. Like for example, Pastor Makmak, kung sa may nabuhat ni mo sa kalibutan, gibidlan maganako o kanang salapi o kaalam nga imong nahibawan sa pulong sa Ginoo o either unsay imong talent nga sa dihang ikaw na himong Kristohanon. Imo ba ang nahatag sa uban? Pangutanon ka sa Dios ana. Saan ba nila pagtuo mga igsoon kung wala sila makadungog? O kung saan man nila pagdungog kung wala'y magwali na ini. Kung wala'y magwali, saan pagtuo nila? Wala'y mo tuo kung wala'y magwali. Bahalag ko muna sa ila mga igsoon ang John 3:16 ato nang isulti nga ito nila. Bahalag ko muna sa ila sa pagmangyan sila nabungol na dapat lang istorya din nato ni bahalag mga bungol sila. Aron ang yawa pod mabungol na pod. Bahalag mapulaan na sila sa John 3:16 mga igsoon. Tungod kay nga naman ang tinud-anay lang anong ibalik-balik nato ni tungod kay nahigugmata nila. Amen. Kaya kung wala pa tayo gugma nila mga igsoon, wala ta nagpakaulaw dag Biblia kaya para tong gibuhat na ko deso na ano. Sugaton ko giro perti naghana nya ingnon pagid ko nga ayo diri kay busy ni. Ako right taon ko isa. Pero abi ni igsoon, ang kahulugan sa akong pag-adto wala ko nang hambog kundi gituman ako kung sa giingon sa Bible nga mingon ka nga Lord nahigugma ko nimo. Nya nahigugma man day kanako malagi kay gibuhat. Oh, Lord nahigugma ko sa kong isig kaingon. Wa malagi kay gibuhat. Sige man lang kag gugma. Wala kay gihimo sa imong pagkahimong Kristohanon. Sayang. No, mabitaw na nga bahala na unsaon ta sa gawas mga igsoon ang importante nga nakatuman ta sa sugo sa Ginoo. Bahala kung sa ika-istorya sa uban nga na po ni pastor nga butbuton. Bahala nga ni pastor dali ra masuko. Bahala kung sa nila ika-istorya. Wala tayo pakialaman ang mga igsoon. Ang importante, nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. O kung saan man pagwali sa misahe kung wala ipadala nga magwali, sumala sa kasulatan, pagkatahong sa mga tiil, niyatong nagwali sa maayong balita. Amen. Amen. Hallelujah. Unsay gingon? Pagkatahong sa mga tiil, niyatong nagwali sa maayong balita. Amen. O niya, makalimot man tani, mga igsoon.
Ano bitaw usahay nga Kristohanon ba ko? Moana Moana ta ba? Kristohanon ba ko? Manay pangutana. Kunya, ang imong gugma, diri lang taman mga igsoon, instead nga ipadayag ni mga tusuban aron makabaton sila sa kaluwasan. Mayong ka nga, mahigugmaon ka sa uban, pero ang imong gugma naras palibot simbahan. Nara palibot sa imong balay, wag abot sa uban. Di ba? Nya ang problema pa gyud, di pag ikakabaw mahigugma nga naras imong palibot. Nabi daw usahay. Ako lang nang i-share sa inyo mga igsoon no, sa realidad nga kinabuhi. Nga usahay di na to kakuanon nga doon natay kakulangon sa atong pagkahimong Kristohanon mismo imong kauban sa imong panimalay maglalis pa mo. Amen. Maglalis pagid mo. No, kaglalis pagid ba? Kung ngano man ka. Kabalo na mo ana. Kaysa Juan Gis nagisgot pod nga ang giyawa ni Ari pus kalibutan. Ning kamot po siya mayo para mong kagon ang imong pagtuo nga tos Ginoo. Yes. Para laglagon ka. First priority niya ang family. Karon kay anak man ka sa Dios, unsay i-prove nimo nga ikaw anak sa Dios? Atong isgutan ang kining Juan mga igsoon nasa 12 atong isgutan ni mga igsoon no. Aban kadtong midawat o misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Amen. Unsa daw? Katong midawat o misalig kaniya gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Ang question, kung walay bugas magbagulbol ba ka? Dili. Maski gani siguro gamay lang kayo ang istorya sa imong isig kaingon, masuko na ka. Kana bitaw word nga salig, tanan na nga maskin pag mamatyan kag igsuon or anak o madisgrasya ba ang tanan nga naa diha nimo. Tungod kay nagsalig ka sa Dios, diha na mo tanan. Unsay tawag ana? Tawgon kang anak sa Dios. Surrendered life. Anak sa Dios mo na gisgutan sa John 1:12. Ayuhon na ginato ni atong pagkahimong Kristohanon mga igsoon kay usog ra bagay ta mga angkon nga anak sa Dios nya wala mahiuyon atong kinaiya ato sa Dios. Ato lang gining pangayoon mo nang natay fasting, natay pagtuman nga tos Ginoo, pagpangayo sa Galacia 5:22 mga igsoon aron nga kana bitaw gilipot ta mauwaw nga tawgong anak sa Dios nga pastor na siya o pero pagkakon mga pastoran. Pastor pero tikasan na timbangan na. Oh, nga ana bitaw. Pait kayo niya karon mingon ka nga born again ka anak ka sa Dios. Nya ingon diri o. Pastor. Nakadiyoy-diyoy na upuan panikas kay gusto makwartahan. Ulawa anay. No kanang may ana bitaw ta. No, nya bisa pag musaon nimo limod mga igsoon nga sapawan man nimo ang imong naong pagkanghel apan mulutaw gid mo pagkademonyo. Ulisod kay na. Munang atong paningkamutan mga igsoon nga mangayo ta og tabang sa balang espiritu aron tagaan ta ng bunga sa espiritu nang ingon diha love. Joy, peace, patience, kindness, goodness, kadugayan man ko pailom nato, mahimo na tang patient, pasyente mag hospital tungod kay di ka gusto mo pailom sakit ng ulo mga sakit mo lamig di mo ibaw sa lamig ka sumbagon ba? Ano ba kanang mga nga antod na depressed ka na hospital na patient na. Labi kay nakapasyente na, hirutan nimo ana. Labi kay Europol. Magaling nga na ba no? Oh. Nang kinanglan ato nang isgutan gini bahala padugay-dugay ta ni. Ato nang isgutan ang pagkaanak ba? Kay anak man ka sa Dios. No? Lisod kayo. Ang 13 nagingon siya diri sa John sa 13. Nahimo silang mga anak sa Dios. Dili sa tawanong pagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang Amen. Wow, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dili sa unod ha. Dili sa unod nga nahimo kang anak sa Dios, tun kay gipili ka sa amahan, nga himuon kaniyang anak. Hallelujah. Praise the Lord. Unya karon, mangkon kang anak nga mismo gani, wala nimo gipaginansyahan ang gihatag sa Ginoo nimo nga katungdanan.
Doon naman tayo katungdanan, isip nga sa servant. No, servant. Doon na tayo katungdanan mga igsoon. Maunay wala makuha sa uban nga mga Kristohanon nga nakalimot ta nga di ay doon na tayo katungdanan. Ang katungdanan mao ang pagbuhat o paghimo o pagtuman sa katuyuan sa Dios. O sa katuyuan sa Dios bidaw. Ang katuyuan sa Dios mga igsoon nga ang tanan butuo nga naa siya, buhi siya. Karon usaon nimo pagpatuo nga to sa uban nga moingon man pud na nga ay na nagtanduga diri kay naman pud mi amo nga pagtuo. Di ba? Pero sa akong isuon bitaw dito ang sukakan ang asawa. Ayan na mi kuan na diri bot bis kay ang iyang bana ato ang pasimbahon diri kay naras balay may nga ay na lang pud mi kuan abot kay naman migsimba man pud mi amo. Di ba? Di na to sila ma-blame tungod kay ngano man ingon anak mo punta sa una. No, nga dili pwedeng tandugon nga ang ilahang pagsimba imong danihon sa pagsimba dahil sa imong pagtuo. Mamon po na sa una gihapon kani adto. Oh, doon na tayo katungdanan aron luwason. Luwason ang tanang tao nga naa sa hugaw nga mga dunay nagbuhat og mga sala. Ako siguro wala siguro si Pastora Joy siguro sa akong kinabuhi. Wala si pastora nga musangyaw sa akong kinabuhi na nga time, wala po ko maluwas karami. Pinoon. No, wala po ko maluwas gid. No? Salamat na lang ko na nahimo na ko siyang asawa karon nga mo'y dalan o agianan nga nasangyawan ko. Pero actually, si Jesus Christ yun ang dalan nato mga igsoon, John 14:6. So ay nagilain. Amen. No, kanang moingon tanga ko, gigamit lang ta sa Dios para makasulti sa ila. Kini ato ang kinabuhi mga igsoon, magpagamit ka ng word bitaw nga moingon tanga, paggamit ta sa Dios, paggamit ta sa Dios. Paggamit man di ayo niya naraman kada sa imong balay nagpuyo. Kung magpagamit ka sa Dios, tanang panahon gamiton nimo ngadto sa Dios halos. Sayang ba nga kanang moingon kang Kristohanon nya tapos wa gani ka kaabot ya sa silingan nga naras duol. Dapat imo ang istoryahan sila ito nga ang Ginoo nahigugman nimo. Ang Ginoo nahigugman nimo luwason ka kay katungdanan na natong mga anak sa Dios. Kay gipili ka nga anak sa Dios mga igsoon. So doon na kay buhaton para mahimuot ang amahan nimo. Para ko na sa mga istorya mga igsoon nga kanang doon na kay anak nga badlongon nga anak man tuod na nimo pero daghang kayong amahan karon mo papreso ka anak nga maga lagot kayo ang amahan pati laguta tungod sa kabadlongon kayo Adik. nya musugot matag ana nga ato ang pag tan-aw amahan nato kay kini ato ang gialagaron mga igsoon kini ato ang pagkahimong Kristohanon wala ta nagkinabuhi aning kalibutan ako dili nagkinabuhi ta diha sa espiritu amen. Nagkinabuhi ta diha sa espiritu. Mismo gani ako. Akong gipaningkamutan og maayo akong sarili nga kinahanglan mabuhi ko diha sa espiritu dili sa kalibutan. Amen. Kay wala na tay laing amahan. Bisan pag katong amahan nimo nga naghatag nimo unod dili to makaluwas nimo. Amen.